Ang mga nagpositibo sa COVID-19 dili una makasulod sa mga establishmento sa Davao City sanglit nakablock na ang ilang Safe Davao QR code. Ano ang report ni Argil Relator? Sa mga nakadawat og text message gikan sa Safe Davao QR code nga kinahanglang ipailawom sa swab test sa Santa Ana Health Center tungod dunay exposure sa nagpositibong pasyente sa COVID-19. Ginahangyo nga kinahanglang dili magawas-gawas sa balay samtang ginahulat pa ang resulta. Ugaling magpositibo, automatic nga nakablock ang DQR. Busa dili na makasulod sa mga establishmento. So dili nila magamit ilahang QR. Kung gamito nila magsulti ang katong scanner or katong software dito sa establishment nga kaning tawhanan ni positive and naka-block ni siya. Sagad sa asymptomatic patients, 14 ka adlaw nga naka-block ang DQR ug ma-extend depende kung wala pa nadeklarang recovered na ang pasyente. Samtang mihangyo sab ang Davao City LGU nga ugaling walay mag-monitor sa DQR sa mga mosulod gawas sa mga establishmento, ang customer na lang mismo ang mag-scan sa ilang DQR sa nakapaskilya QR code sa entrance ug exit sa establishmento. Dili ka ma-out dito sa katong lugar ato, hantod karon naa pa ka dito, so ang mosulod dito nga positive pagkasunod adlaw Ites gid mahagip. Yes. maapil gid ko padadaan ani og QR ko akan kining message. Kaya hantod karon Mapadadaan na ka pa og dito. swabbing request unya pagkahuman wala na dai ka dito dugay nakawala dito isa ka adlaw na. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.